Gireview na pagbalik sa Talisay City Council ang ordinansa kabahin sa pagban sa plastic sa mong Dakbayan. Bato ni Vice Mayor Alan Bukaw nga tukma kining panahon nga higpitan na ang pagpatuman ini. Si Chona Carion sa report. Nunot sa tone-toneladang mga basura nga nakuha sa gipahigayong clean-up sa Mananga River o sa mga creek sa Dakbayan sa Talisay, gusto na ni Mayor Samsam Gulyas nga hugot nga ipatuman ang plastic ordinance sa Dakbayan. Sagad sa nakolektang mga basura, mga plastic ug mao'y nakabara sa mga kanal o drainage system sa Dakbayan. Moabot sa 34 ka toneladang basura ang nahipos gikan sa Mananga River o mga creeks niadtong Biyernes. Mato ni Vice Mayor Alan Bukaw nga usa kini sa ilang prioridad nga tutukan sa mosunod nga mga sesyon. Most probably anytime within the month of September magawas na ng review, then ipasar na mo sa committee level. Once the committee makakita og medyo kanang angay na ipasar sa plenary, then that will be passed sa plenary na. Gusto usab nga amindahon ang mga multa ug klaruhon kung unsa nga mga adlaw nga makagamit og plastic o kaha hingpit na kining idili. Dili lang involve ang katong mulabay, hasta itong nakakita nga paglabay, ato na sa itong apilon. Penalize na to siya. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.